karon saraing yugto ning atong sugilanon. Patayng buhi! Gam, mga sige na lang to. Huwag mo nagpaingon din siya itong himutangan. Iyay ka, gubat na ni. Tara, mamalit ka sa bahay. Kinahanglan magkabiya ta din si Ripas na maabot sa itong himutangan. Tara, gaw dulok. Usa? Sigurado ka ba nga tuwa sila sa maong dapit? O, Sir Luke, ito ginamadungog ang mga buto-buto. Huwag tuwa sila karon sa mga napit. Ilan lang ito. Siguruan ninyo ha? Nga makuha ninyo si Samantha ug kantong binuralipyo nga akong buhi. Gusto ko nga ako ang mupatay sa animal nga binor. Guro, tagin bilang mga bata, ha? Gamit lang. Nagrusing. Ay, padayon lang mo. Padayon lang. Dali mo. Dali. Gaw dulok. Dadas na sa simbahan. Ato ta dito mag-abot. Linglaho ko lang ng mga sunod na to. Ugaw, amping nga. Dali mo, day. Mga bata, dali mo, dali. Benhur, kuyugan ko ikaw. Oh, Samantha. Ayaw. Kuyogi sila. Nagkinanglan sila ng Samantha. Tigalig doon ay masugatan sila mga zumbis. Delikado kayo. Kamao ko makig-away. Musa kitang duha makig-away nila. Makigbatok nila. Linglahon ko lang sila. Ug mas maayo nga to ang kauban nila. Aron magkaabot din sila sa simbahan. O sige. Pag-amping baya, Benhur. Diha ka na. Gigunitan niya ako kabot ug hugot kayo. Diyan sa pingon din. Sugaton ko sila. Linglahon ko sila. Aron di nila masundan si Samantha. Sigurado ka ba nga luwas kita ning armored car? O, Sir Luke, kita ni mo. Tunay machine gun sa isig kakilid. Tuna sa likod o sa ibabaw. Tuna pag sa tubangan. Natakas ng armas. O nga luwas kita. Kung galing atak ko nung tas masubis. Kuros lang tanan, Sir Luke. Og dili sa makayunayano na ako og paak ang mga zumbis. Tungod ning puthaw nga gisulob ko sa akong mga kamot. Mga tiilog lawas. O, Sir Luke. Mapud-pud ang mga ngipon sa masumbis. Mupaak sa nimo. Pero, pwerte sa inita, uy. Oh, dagko abes akong singot. Tusa lang, Sir Luke. Kasi mapaakan ka. Huwag mo kasumbis. Mausan, mau. Ayun na, usapan. Layo pa ba kita? Doon na lang, Sir. Diyan sa tumoy. Mulikot sa too. O, diyan, Sir Luke. Sa pangandap na. Di ba mga zombies? Diretso lagi mo sa siman. Kinil mo. Oh, yung wala mong sumanta. Yan, ano magibunan-bunalan sa baseball bat ang mga zumbis. Ha? Si Jane! Kinuko, Jane! Nagkisuga sa mga zumbis! Jane! Jane! Balik mo diri! Dali! Kinuko! Kapag nitog sa manda! Nagkipusil ng mga zumbis! Nisugat nilang Jane! Kinuko! Pumadayon ako! Sige na! Tuwanin mo kung anong madali ka mo, Jane! Oo! Mga bata, dali na mo! Zumbis na Jane! Imo niyo! Ikaw lagi! Jane! Daga na mo! Dali! Ito anak! Pagkasip ka sa buto! Bayo pagkaulbusos sa kasakyanan nga. Gilabay ko sa Granada. Uwas sila magkabantan ako. May na ko pagkatago. Nara sila. Nagsigig pagkita ko nasa ko. Di mo makakita na ako. Ulipot ko. Agdoon sa kuspika sa agi. Huwag lampayo na sila ko sila Granada. Lipat-lipatong talang mo. Hangtod na mahurot na mo. Unsa to? Mag-aangaso, sir. Tuntun na pitaw. Sige, diretso na dito. Lagmit, mga sakop ka nang naadiha. Unsa ka nitabo diha napita?
Masumbis. Panagkan nga itong masugatan. Usa? Di nga sumbis, Repita, sir. O sila ninyo mga hanggaw! Patiyagin ninyo, ha? Ayaw yung pinili yung kinabuhi! Usa ba kita po niya? Niulbo ko sa sakinan. Usa to? Usa na gisulti mo? Ni Olbo? Ni Olbo, Ha? sir. Animal! Animal! Tuan na, nakasawad na sila sa simbahan. Dali! Dali na, Dok Sumanda! Dali! Oo! Si Benhur. Kumusta na ka si Benhur? Maigi, hindi katago ko. Niya. Nalipot ko sila. May na kong pagkapwisto din silang likod. Duha kasakinan. Pick up na doon ay machine gun sa likod. Ug tunay na kabantay. Duha kagrada. Niya, anda po ko niya. Ilabay ko kini sila ni Mutuan. Nakuhaan ko ng pin. Paselo ako. Pero kinahanglan buhaton ko ni. Adios ninyo! Niulbo ang doon kasakinan. Oraw, itong aso. Duha ka baga nga itong aso. Naunsa naman ka si Benhur? Ay, doon na agian ng direct paigmas sa ibaba sa simbahan. Dali mo! Abtos taas! Mga bata, dali mo! Dali! Isin karon dili ba? Oh, machine gun ron. Kinsa makikipaw mo sila na? Si Benhur! Si Benhur! Uy, Dok! Dok, samantala nung ikawas ka! Bay, dili! Huwag ko matay na. Doon nila yung sakinan nga ako ikisugat. Buti pasko. Huwag ko magmatay. Doon nila yung sakinan nga. Nagpaingon din sa mga imutangan. Huwag ko lang dangis pagpusya. Gamit ka masindan. Naku lang din eh. Di na ko magkagawas din eh. Usam ka ngayon akong buhaton ini ron. Pulos pa din rin akong nahimutangan. Ni ako sa gilid kabahin ni Padirsaw sa kabuilding. Armored car din ang nag-atang na ko nga mugawas ko din ako nahimutangan. Kinala makakita ko mga paagi nga magkagawas ko din eh. Nga di ko lang makita. Mukha man ko. Kinsa to, Judas? Kinsa tong inyong kipusil? Labing siguro, si Benhur Alipio ka to, si Rock. Usa? Ayaw ninyong po sila! Ayaw ninyong patya! Oh, si Rock. Gusto ko nga dakpo ninyo siya nga usa ka buhi. Dadaan niyo sa kong atubangan nga usa ka buhi si Benhur Alipio. Baik kay, huwag ko nila makita. Na nagkamang ko, na nagpalayo nila. Mag-amping lagi ko, tungod kay, usara na ko kasayop. O bakit ako nila, patay ko ini. Wala rin! Ilapit na! Dito! Ang pangitagod ko nila. Maayo kaya kapalayo ko ako dito lapita. Dulay putahan. Anak ko niya, musod ko niya. Usa! Wala diha sa inay mutangan ka ganiha! Maulo, sir. Dali kini ka palayo. Animal! Buisit! Pangitaan ninyo! Naara sa palibot! Dili siya makapalayo! Talang suok! Sudla ninyo! Pagdali ka mo! Sir Rock, abti sa tawanan, ha? Maro sa kayo. Nagkatago siya. Abdik di ay, ha? Talaon tayong abilidad. Pero,
Dili siya makalingkawas ka na to. Break! Salita mo! Break! Doon ay zumbis na palipot. Pamusilo mo, Roger. Animal! Ubay-ubay pag ang mga zumbis ng lugar. Animal! Ingna sila! Nga dili magpabuto! Dili na gamito ng ilang mga armas sa pagpatay sa mga zumbis! Aron dili magkabantay si Binhor Alipio! Okay, Sherlock. Animal! Samot nga makapalayo siya kay mabati ni mga buto-buto sa armas! Buisit! Ka! Dito nakita na ko, nabati ang buto-buto. Nagkaduhol sila ng building na ako na himutangan. Doon ay sumbis din sa kulimutangan. Nga ko samurai. Kini nga akong gabiton. May mo gabit sa armasa! May kaduulan na sila. Kinahanglan magkapalayo ko din eh. Magdali ko. Doon lalagos na imutangan sa mga buto-buto ganina. Murag heras pa sa eskina. Oh, mga zombies. Dili mahimog mo padayon ko. Doon ay mga zombies. Upay-upay sila. Magita kong laing agyanan. Ngaway mga zombies. Magdali ko. Tunay lang yung mga zombies nga nangabot. Murag paduhong sila na ako. Magpalayo ko din eh. Magdali ko. Ni apal paano? Kaon mo ha, mga bata. Ay, nakakaon na ka, Jen. O, nang lasing. O, na sila kaoin. Nang, tagpahalang may gutuman nun ako. Ay, lulok. Si Dok Samantawa pa mabalik. Nawa, pagi lang eh. Sige, bita na kong lilis gawas. Mga zombie ay na nagganang. Tindaganang paso-paso. Ay, asa ba na ito siya paingon? Ako nandong ganang, iya ko nung atuon si Gaudong Binhor. Ginoo ko. Ayaw itaon sila pasagde. Maluoy ka. Ubay-ubay gud ang napatay ko ng mga sumbis. Emergency exit. Gusto, anak ko ni Ake. Maayo kay natultulag ko ang emergency exit ng mga building. Doon ay putaw nga hagdanan pa yung sobos. Mingaw. Maayo kay Mingaw. Magdali ko. Kailangan magkapalayo ko din eh. Doon ay mga tao sobos. Makita ko sila sobos. Wala sila magkabantay na kumidis si babaw. Bay-ubay sa sila nga nagkikaway sa mga zombies. Mga jungle bolo, pangkauog, military knife na naasa tungo sa armas nila gibutang ilang mga gamit sa pagpagkikaway sa mga zombies. Pagkadagang zombies nga nangabot. Tira ni Mada! Atras na atras! Tuwa, nangatras sila. Ang armed guard, niya pa daw din eh. Huwag doon ay laing doha kasakyan nga nagsunod. Doon ay mga armadong mga tao sa likod ng sakay nini. Doon ay mga tag-as ng mga armas. Ilang girapido ang mga zombies. Di na ba na, Sherlock? Ato lang rapidohol masupis ka nagpaingon din eh. May uber na sila. Animal! Buisit! Pamatyan niyo ang dali mga zumbis! Patyan ninyo! Animal! Buisit!
Dok Samantha, may ganyan na ka. Sir, dali. Uy! Sir, di mo kapatahan. Kadagan si zombie sa tukod. Ay! Kapuya. Ay! Hoy, tubig! Dali, tubig si Dok Samantha, dali! Oh my God! Uy! Gusto nila ko pa napatahan. Ato tas sa simbahan, Dok Samantha! Kituwa sila dito! Dali, Dok! Aratagi, dali! Ubay-ubay na sila napatay ng mga zombies. Ug na armado mga tao. Gipagtiwasan ang mga zombies. Usab kaya ako buhaton aron magkapalayo ko din. Oh! Tuloy tao sa kulikod. Oh! Ayaw pagpakita ulo ng liyo kung di ka gustong mamatay. Ikaw, Daan pag-ito nga ikaw kini pinahong alipyo. Udas. Indot na yung tanong pusilon, oy. Pero gusto ni Sherlock nga dadun kang usa kada kong buhi. Kasagit si Kuwait. May pag-igo sa puas si Garblight. Yay! Barog! Barog na yun! Barog! Yap! Ni Apabyab! Oh, doon ito lupa ingon ako. Gusto mo rin. Pasaylo ako ninyo! Animal. Kamayo niyang mga mutisyan. Na, itabangan pa siya sa kumakaupan. Tawag ko naman ang kumakaupan. Nasubos. Arumadak pa na mo supin yung panipyo. Dalihan ninyo! Pagdali! Animal! Naadi ay si Binhor Alipio niya ng maong building. Nakig-away sa grupo ni Judas. Ay, kamo! Kamo niya! Dali! Kuyugi ko ninyo! Sundan tayo sila niya sa maong building! O kamo! Bantay balimot! Bantay! Kaya tingalig doon ay mga zombies! Animal! Ayaw ka! Sukin yung animal! Kung ayaw yung pakya! Sige! Puro nahadlok na sila. May aksyon ako. May aksyon komando doon ako magkamata. Ubay-ubay para ba sila na? Dol-dol ako sa emergency exit. Pinilagay ko maambak kayo na ng putang dalan. Dahil na ako pa yung sus. Habag! May gagawin sila na kamay. Dagan ko pa yung sa emergency exit. Animal! Sundi niyo! Pagdali! Sundi! Animal. Kaptik ka wala. Niyambak na yun. Di ko pa yun. Tirikin ka pa na ilusog ka ng pinusokos. Sundi niyo! Pagdali mo! Sundi! Mga agaw! Ayaw yung sila! Dipusol ko nila. Pero layo-layo na ko nila. May iskina sa unahan. Muli ko niya. Sakin na. Nasundan ko nila. Nasundan ko. Dipusin ko sa nagsakit na nagsunod ako. Ay! Naigo ko. Naigo ko sa akong nguhang bukto na. May gani kay nabrason ako. Niya sila di pegos ko ng tanan. Gusto, ang granada. Unahan ko kamo. Yara ang para ninyo. Granada! Adios ninyo.
Lagbit, nakahatag tong atensyon sa mga sumbis ang mga buto. Magpalayo na ko din. Magdali ko. Sakit sa kubok ko. Mga punyeta ka mo! Ginanta mo nga ayaw po sila! Nga mo to hudas, ha? Nga no? Sir Lok, wala manubag sa mga nigukod kan Binhor Alpio. Lagbit, sila tong niulbo sa sipang buto nga at nabati kaniya. Lok, hulong! Nga naman eh! Nga nung ipahulong ni mo hudas! Sir Lok, tanaw sa unahan. Ha? Usay! Oh! Mga sumbis ka na! Tunas na itapukan, Sir Lok. Animal! Mura silang mga gutom nga dunay gilugan! Ah! Animal! Pusila! Pusila ninyo! Ang magtapok pa sumbis, Sir Lok. Niya natanaw na to nili. Oy! Namarog sila tanan! Niya tanaw na to! Tungod na sa buto-buto sa armas, Sir Lok. Uy! Nanagan sila! Paingon din eh! Animal! Padala! Padala sa kinan! Padala kay musibata! Pagkali! Nagsigig agas ang dugo sa kusaman. Mayagan kinakapalit ko. Murag ba na niyang danpeg ko sa simbahan. O, mga sumbis to. Mga sumbis ka to aspi ka sa skina. Nagdinig ka na eh. O, mga sumbis, paingon ako din eh. Magkasugat eh. Ari ko liko din sa gamay iskinita. Magdali ko. Wapa ba si Binhor? Ay, bakit yan lasing ay? Sige, bita kong tanaw sa gawas. Tus mintana. Ay, si Dok sa banta. Tuas tiris diya, nagbantay sa gawas. Sa simbahan, tinghalig mo abot si Gaudong Binhor. Ay, naunsa na ba ka si Binhor? Yan na si Benhur! Hala, naana! Pagkadagang sumbis sa gawa sa simbahan, nagpasupaso. Doon na nagsigapak sa dakong puntahan sa simbahan. Ug doon na siya sigig hangad. Yan, kanang nasa teres, nagkaway-kaway. Sinadok sa manta ka na. Sigaw nulok ug sinanay lusing. Magkinagkasudod sila. Kinalam ka kita og pagi. Aron kasudod sa simbahan. Saan lang kagranada ang diyan ako. Pero dili ko kinagamitan. Magkabantayon niya mga sakop ni Sir Lok nga niyami din eh. Mahos to. Mulipot ko. Adto ko agi sa likod sa simbahan. Ako sa muray. Tigalig doon ako'y masukatan mga sumbis. O, mga helikopter sa military. Di ay mga helikopter sa military. Sherlock, mga helikopters yun sa mga military. Tulog kabuk. Animal! Kinsa man ka ang sakay ni Ana. Lagmit, nagsurvey na sa sitwasyon din eh. Gusto ka? Animal! Doon na tingali sila plano nga sudlon kining atong syudad. Ug kana! Andi ko katugutan nga mahitabo hudas! Ha? Tungod kay oras nga makasud din ang mga military nga dili nako kontrolado. Adunay posibilidad nga ilang kuhaon kanako ang akong mga hinaguan. Sherlock. Ilabi na ang mga bulawan. Ha? Ilabi na yun. Mawad ang kita gahom. Kontrolado na kita nila hudas. O kana! Kana ang dili ko katugutan. Sherlock. Mao kana, hudas. Kana ang dili nako katugutan nga mailahom ako sa ilang gahom. Ha!
ang hari din sa San Juan. Kita ang gamhanan din sa siyudad sa San Juan. Kita lang. Busa. Angay nga mulihok na kita, Judas. Kinahanglan nga matagamtaman usab nila ang natagamtaman nato din sa San Juan. Sibot mo ipasabot. Judas, hipuson ta ang tanang mga sumbis ning atong siyudad. Patyo na to! Ug ang uban, ipanglabay na to ang mga sumbis sa mga buwiset nga siyudad sa San Pablo o San Pedro. Usa. Tuwa nagtulog ka helicopter sa mga military. Nakapalayo na. Dili na ito makita. Nakun sa magkahato sila nga igora mang nilabay. Pero sigaw dong Binor. Hay naman to. Wa naman diya sa iyang nimutangan. Maulagi. Asa naman ka to siya paingon? Di ana si Benhur. Uy! Nakasuna din sigaw dong Binor. Naana. Naplastiran ko ng imong samad sa bukton. Salamat, Dok Samantha. Mayo kay nagkalapos yun ang balas sa kumukton. Gaw, sa luyo din sa simbahan ka ni Agi Gaw dong Binor. Pugaw, kay ubay-ubay ang mga sumbis nga nastubangan ng simbahan. Maayo gani kay wa ka masakbis mga sakop ni Luke. Salamatod kay ko nga, nagkapalayo ako. Kaya wa magulap po sila. Bisar og dula sila mga pusil. Sa gaw? Dahil buong bitaw ko. Matod pa tong Judas, dakpon ko nga dakong buhay. Dili ko pusilon. Unsa? Pero silang nagpalayo ko, gigukod ko sa ka-pick up na sakyanan. O gipusil ko sa nagsakay ini. May langgani kay nabukton ako na igo. Bida no? Bida gaw no? Sus, naapa ko dito. Hanggaw ko na nila! Kita minuwi lang pat yun! Dili mo mga zombie! Tungod na nako. Tungod na sa ako na sayran. Sa ako na hibawaan ng mga kamatuuran. Dili na talong ni Luke madakpan. Pangitaon o pangitaon gyud ko niya. O pasaylo ako din yung nga naamong mo, Benhur. Lolok. Dok Samantha. No. Ayaw pa kayo pa sa Dok. Tuod ka wag isa. Usa ka kabiktima, Dok Samantha. Biktima sa kasalbahis ni Luke Williams. Sunok! Animal! Animal! Ah! Ah! Nakasiguro ko nga naniid na to sa linhi. Doon na sila giplano! Ah! Sir, hapit na mo man ang rihas nga ibutang sa likod sa dump truck. Tingali, ugma. May hinayon na ang gusto mong mitabo. Nga dadon ang mga sumbis sa siyudad sa San Pablo o sa San Pedro. Maayo! Maayo, Judas! Maayo kung mao ka na! Pangandam ka mong tanan! Matagamtaman ninyo! Kung unsa man ang among natagamtaman dinhi sa San Juan! Bingaw man. Huwag tao kining maong kumbinto. Asa man kang mga pari din o mga madre? Sila si Madre Superior Sonia, si Monsignor Augusto. Okay, kung mingaw mo din lagmit na biktima na to sila sa mga zombie. Mga zombie na to sila karon. Kaluoy nila kung mo kanina tabo nila. Pero kung na-zombies pa sila, tingali na sila sa palibot, dili ba? Pangitao na to. Gusto ka. Pero mingaw man, huwag may tao. Nasusin na to ang tanang lawak. Sa kusina,
Talang suok ning kubinto, pero way tao. Oh, Uy, gaw. Panawa, doon ay butahan sa likod ni Abril. Sa kamo. iguang uting og babae. Kinsa ang naa diha? Gawas. Ayaw ka mo, kadlok na mo. Dili mi daw ta mga tao. Ang dami mo tabang ninyo. Dok Samantha, ikaw na. Kinsay? Madre Superior Sonia. Ikaw kini. Doktora, salamat nga buhi ka. Hugni ka. Hayon ni mga pare din Ang kauban mo mga madre, hayon sila. Sila si Monsignor Augusto. Na sa underground ni kumbento. Nanago. Og si Monsignor Augusto, dakong masakiton. Unsa? Nanago mi sa underground. Og gutom na kayo mi. Uhaw kayo. Tungod kay uwa na mi mugawas. Nahadlok ang usag-usa na mo nga mugawas. Tingali og mapiktima mi sa mga zumbis. Maong ang uban na mo nangasakit na. Kinuo ko. Gaululok. Kuwang sa container ka tubig nga atong da o mga pan nga itong nakuha. Tagaan to sila si Madre Superior Sonia o iyang mga kaubanan. Oh, gaw Domino, no Abrim. Maayo. Nataod na mga dagkong rihas sa dump truck. Ug ugma sa kadlawon, ikarga sa dump truck ang mga zombies ug italbog sa duha ka silad, sa San Pedro ug sa San Pablo. Wala, Sir Lok. Wala magpugong ini ron. Kaya ako nang pangiskurtan sa itong mga sakop, Sir Lok. Tula na sila back up kung makiusa mga ni. Good! Mayo, Judas! Nice idea! Mayo! Bright ka man sa niya, Judas! Sige, ha? Judas, Sir? mupahuway una ko. Aduon pa na ko si Susit sa among lawak. Iyay ka. Dakong bugno gini may tabo ron na. Tunto ka! Tunto! Sige, ha? Ikaw na ang bahala diha. Bal. Palay mi sa sila na. Samtang kami din Visit ba ya? Wala sila yung babae din Tapos yan ang tiguang ako sinira. Aw. Mada pamantingan yung tiguang Be. Pawala sa stress ba? Skalaay. Bahala lang tiguang. Taginuton ko to. Hain si Susit! Susit! Uy, Susit! sige pa sa Nawa si Susi. Nagkakaon na ba silang tanan, Gaululok? O gaw, og to si Dok Samantha. Nagkuha ko ng BP sa mga sakiton nga madre o pare. Kaluoy nila. Pila ka adlaw na kuno nga wa sila tarong mga kaon. Gaw, wala pati konsumo. Nga, wala sa mga pagkaon. Saon man natin ni ron? Mangita ko, Gaululok. Doon ay mga sari-sari store din doon sa simbahan. Manguha ko pagkaon niya. Gaw, piyugan di ka. Back up ko ni mo. Siguro ka? Gani ka mahadlok sa mga sumbis nga nasa gawas? Maliit na bagay. Di ko manlong mo. Sige. Sa likod taagin ng simbahan. Mangita tagtindahan nga magkuhaan tong mga pagkaon. Okay, gaw, Dominor. Wagi din sa resort, Sir Lok. Gisusi na mo ang tananapit. Wagi si Susit. Animal! Hain makakadtong babayhana. Sa CCTV!
Niling mong result. Na-check up ba ninyo? Oh, last ka nakita si Rock. Nagpaspaso sa sala. Dayon, nilakaw-lakaw sa teres. Unya, sa usa ka CCTV, Oh. nigawas siya sa iyong lawak ka muraog nagbantay sa mga guard ng resort. Unya, nidiretso sa imong library room, sa imong office. Unya, wala makita dayon sa kamera. Kaya wala may kamera ang imong office. Di na ang sekreto agyanan pingon sa underground. Oh, wa ka tumato sa underground? Gusto. Animal. Buisit! Pangitaan niyo sa underground! Dali ka mo! Ikaw, daganang dilatagaw. Nairating mo. Kabatian ka sa mga zumbis nga nasa kawas. Sorry ka. Duhan ni Katria akong nabitbit ka. Puno sa dilata. Ako sana. Puno na ning sako sa bugas nga. Gisudlan ako sa mga panod biscuit ug mga chocolates. Yung gibuang bugas ka? Ugaw. Aron masudlan ako ining mga pagkaon. Pero ka naman imong gidagaw. Ganong gibo mo ni mga bugas? Mas maayo ang kinetong dadon ka. Di na mistil pa magluto. Di mga chocolates, mga biscuits, mainom, o mga pan. Mao nang importante ning panahon na sa krisis ka. Di na hasol. Di na magluto-luto pa ni gawlulok. Gusto sad noon pero kayong dilata. Okay ram ka ni. Okay na sa dagaw. Magkaon dahil na bisan dili lutoon. Oo. Dila ko magdaan ni sardinas eh. Bugat-bugat ni. Gawlulok. Go! Go! Ang mga zombies, go! Unaunsa na sila, go! Go. Go na Pinor! Go! Nabulabog ang mga sumbi sa palibot pa. Nadungog ang mga latas sa sardinas nga nung ligid sa simento sa saog. Go! Go! Usap. Go! Ang zombie magkirong, go! Pahingon na to diri, go! Go, Pinor! Go! Niya na sila gaw. Niya ang mga sumbis. Tabang, go! Tabang! Go! Yung Pinor, tabang, go! Tabang! Ilabay si gawas na imong gibit-bit nga tray nga puno sa mga dilatagaw. Dali, gawlulok! Ilabay nila! Oh! Oh! Go na, go! Go na, go! Go na! Niyagag na, go! Dali! Nalabay Sunod na, ako! Arang taag sa likod sa tindahan. Dali, gawlulok! Sunod ako! Oh, go, do, Pinor! Pagali! Uya! Saan naman? Wagin! Wagin sulok! Wagin sa underground! Nasusig ninyo ang tanang suok sa underground? Wa ba yun? Ha? Wagin! Ba't tanghag lang mo? Wa lagi sa Rock! Ha? Animal. Buisit. Ha, imaday kay kantong babayhan na. Ay, pastilan hudas. Mitukar ba untang akong gana. Pero Yay. ang buisit, kalit lang nawa. Ha! Hain makakantong babayhan na. Imposible sad nga mugawas yan ng resort. Nga talawan man ka itong mga zombies. Nausad, kapibuong kayo si Rock. Buisit, biyan eh. Pero Buisit! ang putana ni, haib ko siya paingon. Mao! Ako man yung pangutan ron! Gisugot ang pangita! Yawa mo'y nahimo! Pah! Buisit! Bahala siya! Ha! Bahala siya siyang kinabuhi! Hmm. Sige! Ipalayo lang gihapon ang pagpangita kaniya! Kang suset! Uy, klaro, Mr. Rock. Bala siya kinabuhi, ipapangita. Sige, sige, pangita mo. Ikaw ba, tuntuha ka ba? Giingnan tala ka nga mitukar akong gana karon, mau nagpangita ko niya. Sige, sige, sir. Pangita mo. Animal. Animal nga susit. Hain mo na ka siya tago, Judas. Ha? Hain! Ha! Nagtago siya nga ni naabot nami? Ha? Naglikay ba siya na ko, Judas? Ha? Amot na, sir. Kung sa man dili siya pakuan ako, ha?
Tubag ako, Hudas! Abot lang, Sherlock. Oh, sikap ng mata mo, ha? Animal nga susit! Animal ka susit! Animal ka! Ay! Yes! Luwas na ta! Ha! Luwas na ta kaw! Nabalik na din sa simbahan kaw. Di na ko kalito kutas kay kaw. Nabalik na ta din sa simbahan kaw. Nga dakong buhi! Ay! Sa sunod magamping yun ka. Ay! Makilaw yun ka sa mga sumbis nga weso kasuka ng kalaki mo. Unsa? Ito sa doktor niya gawin lain na sa Maayo kinabalik na mo, Benhur. Dok Samantha. Okay. O, nanguha may mga pagkaon. Niya, chocolates para nimo. Okay. Chocolates? Okay, kasi may gason kay mana na. Salamat, Benhur. Ay, maayo kay ni ano mo, Benhur. Gigutom ng mga bata. Jane, nasa ko'y pagkaon para nimo. Ay, salamat. Makakaon na gitaong mga bata. Para nimo, Jane. Ha? O saan yung maghihatag na ko? Chocolates para nimo. With love. Ha? Di yun paluping sigaw lulok na. Hatag sa chocolates. Tortural, hatag chocolates. Ikaw rin doon na idok Samantha nga gwapa. Ako sad, doon na sa kuy Jane nga gwapa. Kasweet sa di mo lulukoy. Pero, unsa man nga chocolates, ha? Tanawa lang, Jane. Dili kayo maklaro tungod kay hinayang danag sa lompralilya. Tempa, ha? Sagod ni Uy. Ngi, di man ni chocolate, Uy. Sumdi na. Biskwit man ni Uy, hanggaw. Butangi. Ana, naong ni mo ay... Da, pastak lagi sa imong bakbak, bibilo na ka. Jane! Wait, Jane! Naandera, Jane! Sunod yan ako, nababungkag ng tambok ni mo. Salamat, ha. Wesa pa yan. Pasensya na ka nga. Dili na katong mahalon nga chocolates, ha? Okay ra, uy. Kaysa biskwit imong gihatag na ako. Oh, Unsa ron? Mga dikong truck? magsusi ko. Kung unsa ka na. Apen, Benhur, tingali pa, unsa ka? Ay kabalakan ako, Dok. Kutom sa himo, mag-amping ko. Galulok! Gaw! Ang mga granada nga naani mo og armalite. Ambi na yun, tululok. Oh, niyara gaw! Asam rin ka! Ngita ka gubat? Agpasong ko itong mga sakyanan nga nangagi. Adro na ko, diyan na mo. Benhur, pag-amping! Gaw, dong, pinhor, pagamping gaw! Kay, unsam rin nga truck mo nakita, ha? Unsam rin nga truck? Ambot lang, Lolok. Basta kayo magsusi ko na siya itong mga truck nila pag dinis sa bahan. Mga digkong sakyanan. Doon ay duha pa kalay sakyanan nga nagsunod nila. Asa magatos na pingon, ha? Yun na. Doon ay motor og mga sakyanan din hing nagparking. Gusto. Kini motor. Gusto. Motor ang akong gamiton. Mapaandar ko ni. Sundan ko itong duha katak. Asa magatos pingon. Kung na ka dump truck, Sherlock. Ug dunay ka pick up nga backup nila. Mayo! Hay, animal! Buisit! Sir? Makalagot nga susit! Hay, magkasiya! Animal! Nabaw inong ko sa akong kahinam? Aw, ato na ng luokon, Sherlock. Sa? Silukon! Luokon ba? Animal! Buang ka! Sa bayot ka! Pagkatawa lang ako, Sherlock. Relax lang, ha? Ay, ang puso mo. Ingat mo. Relax. Kung nagkomedya ka man gani, nagjoke-joke ka, way lami ang imong joke, ha, animal? Sige ha, Sherlock. Biyan sa kalao din eh. Kung tama ko papagita kang susit. Siguro yun ka ng tago to. Ilagmit. Ay baw na to nga bunog na sa di mo siya mong mga hawk.
Animal ka, animal ka! Pweh! Yes, Bong. Komedyante nga huwag lami. Patyo na hinong kang kanahala ka! Pweh! Tora sila. Makita ko ang kahayag sa mga suga sa mga sakyanan. Lagbit, inigisumay ko nga daan. Paingon ni sinagsanga nga daan, paingon sa San Pablo ug San Pedro. Lain yun nagkubas akong... Oh, sumbis, mulay ko! Ops! Pop! Doon ang mga sumbis sila. Gisundan nila ang mga sakyanan. Naalsad, lihayan ako ng mga sumbis nga niya sila. Pasigaan kung mayo ang suga ni motor. Ihayin ako, aron maklaro na ko ang nasa unahan. Ngit-ngit kayo lugar ah! Oh, gipusin ko nila. Nagkabantes na ako. Ops! Unsa? Dunay hayag kay nga nagsunod ninyo? Yes, bro, motor. Unsa? Wal. Iset, nasundan mo. Pal, kinsa magana. Kinsa magasiya. Magisunod ko sunod nila. Gipusil ko nila. Pero paingon sila sa nagsangang nga daan. Paingon sa San Pablo o San Pedro. Siyempre ang inakubuhato na. Ang handset eh. Gusto, ang handset. I-on din ako. Na-on ko na. Siguruhan yung matambok ka ng sungkis ikarga yung stop truck. Yes, over and out. Di ay. Mao din nilang plano. Maayo gani kay. Nagkaroon ako sa pag-on sa handset. Nga nagkuha ako sa mga sakom ni Lok. Ug nabati ako itong ipinagsultihan sa duwa. Kino ko. Mga dump truck ito nagpaingon sa San Pablo o San Pedro. Nagkarga na sa sila mga zombies. Ug ilang ilabay sa dito sa duha ka syudad. Mga salpahis kita. Mga hayop. Sab kaya ngayon akong buhaton. Mapugan ko sila. Unsa man ka. Unahan ko sila. Siguro na ko ang San Pedro o ang San Pablo. Nainomdom ko sa mga shortcut kaagyanan ining mga lugar. Tugod kay dinhi ko nagdako. Mangita ko mapagi. Nga mababagan ko sila. Maunahan ko pa sila. Pagkusulan ko pa pagpadagan ining motor. Wa pa mabalik si Benhor. Wa pa man ang lusing. Pero nakita na ko ito nga sakay sa usa ka motor. Nagdali nga nagpalayo. Murag yung sundan ko itong mga truck na ngagi ganina. Unsa? Kagit-git ang pas malibot. Kay huway suga. Ay, dinoo ko ning tawhana na unsa man sad siya, oy. Ay, ko balakar kita, Ersing. Kibaw ko sa abilidad ni Gaudo Binhor. Mura to kiring nyo Unsay iring. Hala, nalimot si Ersing. So, hindi ni mo na si Gaudo Binhor. Usa to siya ka military. Ugaan na dito sa mga ngit-ngit na lugar. Ay, Mga mura gini siya iring tiha. Bisan og ngit-ngit, kita kayo niya. Ang palibot. Ilang pinas Gaudo Binhor, na. Ilan na ko yung nadawat na medal, God. Mataan pa to kay sa pinya nga dagan og mata. Mag-ampo lang kita nang. Ngaway daw ito mahitabo kang Benhur. Mag-ampo ta ng lusing. Dok Samantha. Tora mga sakyanan. Medyo layo-layo pa sila sa checkpoint sa San Pedro. Mohon ko. Doon na kumuruan sa kahoy. Anak ko na tayo. Magdali ko. Oh, nanagtak. Nagkaroon na. Ang kwarmas. Usilod ko ang driver ng sakyanan. Ko, naigo ko ang driver. Nagigis-igis ang dagas truck. Ito nalimbuan ang truck. Hindi na isip ka na nila sunod.
ang grenade. Kaya ang inyo. Niulbo ang sakayan nga. Ginabayan ko sa hand grenade. Unsa? Wala Sherlock. Nanawag na ko ang naka-survive nga sakay sa backup nga sakinan. Tunay may ambos nila. O gilabayan ko sila granada. Animal! Nganong nahibaw sila sa atong mga plano? Ambot Sherlock. Ang usa ka truck? Ang usa ka dump truck? Ako tawagan Sherlock. Ako sa kaniyot, kaya mo tawagan. Mga hayop, nakita ginako og dadug ang mga tingog sa mga sumbis. Salbahe galok. Laing mga sumbis sa ang karga sa mga dump truck ug lagbit. Dado na sa utato sa San Pedro. Ikaduhang higayon ko silang luwas. Ug kinahanglan nga mababagan ko sa balaing dump truck nga nagpaingon karon sa tura mo sa kanan. Nakita ko kayag sila masuda. Yun na. Mga kayag sa checkpoint ka nga sa unahan. Ginaw ko. Di na ko sila maabdan. Nagkadoon sila sa checkpoint. Magkasuod na sila. Magkasuod na sila. Tol, gibanggaan na ang checkpoint. Nagkasuod na ang ilang mga sakinan. Nakikipino sila ang mga nasa checkpoint sa sakay na ng mga sakinan. Tabaran ko sila. Yes! Nakasuod sila sa San Pablo. Very good! Maayo kayo! Goodbye, San Pablo! Sugatan yung mga sumbes! Patilawa sila sa inyong mga unod! Gusto unta ko nga masaksihan ang may tabo sa ilang syudad! Judas! Gusto ko kayong magkita! Aw, ato-ato Sherlock. Babuang! Hanggaw ka! Saman, ipapatay ko nimo, ha? Patyon ko nimo? Pero, animal yun, Judas! Judas! Sherlock, nganong ingon niya na kahait ay yung tinawan ako? Judas! Kinsa ka ha? Ang mas Judas! Pagod kay kanimo din eh! Sherlock, usay buto pasabot. Nganong nahibaw sila sa atong mga plano? Ha? Tumag ako, Judas! Doon na ba'y laing mas Judas pa nimo din eh? Ha? Judas? Doon na pa ba? Naigo pa mga sakay sa sakinan. Ni apay granada. Siya rog mabuhi pa mo. Dili ko ninyo kaway! Militaris ako! Kinahanglan nga, sundan na to ang dump truck. Doon na to'y kargang mga sumis. Dali ka mo! Buot mong ipasabot Sherlock. Nadulay tayo rin eh. Dili lang kay traidor. Sama nimo og pangan Judas. Gikak ni mo ang imong 45, Sherlock. Nganong nahibaw man sila sa atong plano, Judas? Nganong gibabagan Manila ang atong mga sakyanan? Sherlock, was ko may bawal na. Nakita bitaw ka. Nga, niyar ko din pirmi. Doon ko nimo. Kauban ta. Mangwa ko may baw, kinsa sa itong mga sako pag nag-try doon nimo. Nagpakahudas siya! Sherlock, nganong gitiun mo na ko ang imong 45. Judas! Buot ba mo ipasabot nga, ako ang naghunas nimo. Nag-try doon nimo, Sherlock. Pangitaa ang tao nga nagtraidor kanako. Pangitaa siya, Judas. Kung dili ka gusto nga ikaw! Ikaw nga butan ko sa bagol-bagol na kang warmas! Animal! Sherlock.
pangitawag ko sa sama ko upangan. Judas, Ribal, visit siya. Tulang damtak. Bayo din kay hindi nga suga. Maklaro yun ang mausikinan. Dol-dol na lang ko nila. Maapsan ko pa ang damtak. Oh, doon na helikopter si mo. Oh, Ginapin daw sa helikopter ang luyo sa damtak. Ug na. Nagpaikis-ikis yung dagan ang damtak. Nahurot nila kapatay ang mga subis. Oh, mga sir, mas mayong putlan niyo ko dahil sinugod sila. Aron di sila mabuhi pa. Kaya pagbuhat sa mong buhaton. Pero, muna ang buhaton na sir. Patuwa mo na ako, nagasanuan ko. Ugwa mi matakdi sa pagkasumbi. Kung kin sila ang mapakan anak nila, mo ang mamahimong... Dapat ka bang? Di ba kakutin? Oh, putla ang iyang tail! Ang ako samurai! Oh, inyo kong gituunan sa inyong mga armas. Pero mahimo na siyang sumbis. Kundi ninyo putlon ang iyang tail. Putla na ninyo! Oh, mahimo na siyang sumbis. Dalihan ninyo! Patyan ninyo siya! Putli ako! Mahimo na gila sumbis! Tuwa mo na ako! Oh, ginoo ko! Ngansam na siya kunitin ninyo! Ayaw! Palayo mo niya! Patyan niyo siya! Masyad subis! Patyan niyo! Oh! Mahurutan ini! Kundi ninyo siya patyan! Ay, ginoo ko. Wapas binhor. Naunsa namang kataon to siya, oy. Ayaw lang pala bisim gibati ng lusing. Magampo tangaway doon ang may tabok ang benhur. Ay, mga zumbis gapon ang nasa palibot ining simbahan. Sakto ka tiya, mga zombies gapon. Pero huwag na po nabot sigaw ng binhor. Mas maayo tingali ng lasing mo pahuway na ka. Unsa nang urasaw mo? Di ko matog. Magsigi ko gunahon ng binhor. Gubot ako utok. Salig lang ito ni benhur ng lusing. Salig lang. Ni anong imna ni. Pampakalma ni mo. Imna ng lusing. Asosya, mong subis ko na! Mao ka lang ang inyong buhaton. Kung na'y mapakan. Mas mayo, putlan niyo kung kamot. Ug tiil ang mapakan. Pero kung salawas nga, yung masaliog, delikado na kaya na. Maong angay nga patyon lang ninyo. Sipa, ikaw ba tulad kalawas sa damo sa sanuban? Hidralipin mo nga Oh, ako ka to, sir. Ngawa mo musalig na ko. Nahadlok mo. Huwag na higayon na. Kinahangahugtan na ninyo ang inyong pagbantay din eh. Kalabay siguro. Dili mo nung si Locke Williams siyang datang tinguha din eh. Nga mo ang paghatag o kadaot ng inyong syudad. Pero, kanong gibuhat pa kaya ni Luke Williams? Nanuman! Wasa ko masahid gano'n yan ang gibuhat. Ang importante ninyong buhaton ron, mo ang paghugot sa inyong mga chikwet. Aron di na kini mausap pa. Sigurado kapag yun nga, di mo matagdan. Sa gikaingon ko na, kung kinsa lang ninyo ang mapakan sa mga sumbis, mao lamang ang mamahimong sumbis. Kiyoko! Mao kinahanglan magmatngon kamo. O gusto ko tayo kasulti ang inyong kadagkuan. Gusto ko nga, luwason nila ang mga survivors nga nabilin sa San Juan. Sherlock, nganong niya din sa lawak din naimutang yung mga kinahon ng mga baritang bulawan? Tanawa kini Judas. Ang usa ka kahon sa mga binaritang bulawan. Abli na. Oo! Huwag tanawa. Nakuhaan na. Judas. Uy, Todd. Nakuha ang tuod kini usa ka kahon nga puno sa binaritang bulawan. Mau ka na. Dunay nakasud dinhi sa akong lawak sa mga kinahon nga baniratang bulawan. Pero, kitsa man ang nakasudin, higa, ikaw roman ang durayawin ng minimong lawak. Angay pa ba lang ipangutana, Judas?
Kita paros ko mo, Sir Rock. Tungkol kay Bongo ka! Sir Rock. Si Suset! Si Suset? Siya ang buto ipasabot nga. Oh! Siya, Judas. Siya ang babaeng Judas! Sir Rock. Siya ang babaeng nga Judas nga gisaligan nako sa tanan. Sir. Busa, pangitaan ninyo siya. Kay nakasiguro ko nga niara siya sa akong sular. Wa pagkadto makapalayo. Oo, Sir Rock. Pagitaw mo siya. Ayaw ninyong pasakiti. Dadaas akong atubangan nga dakong buhi. Matuman, Sir Rock. Break. Nasa ka na iniabot. Sa guard ka, Sir Rock. Doon na iniabot sa kanan. Sige, talaga mo. Sugato na to. Gusto ko nga ako mismo ang makadungog sa maayong balita aron makuha-kuhaan ang akong kalagot o kasuko karon. Na, ha! Suset! Suset! Animal ka! Hangul ka gyud! Wa ka makapaabot, animal! Pues, magmahay ka! Buisit ka! Nakatawag na sinang lusing lolok. May nundok. Ay, namin tao na sigaw ng binor eh. Pahuway na lang. Ako na lang magpaabot niya. Wa pa masigudo ka ah. Ayaw lang, ako lang. Ikaw nundok, pauwi na. Wa pa ko gibati og duka, lolok. Sige ha. Diha ka una. At wala una ko sa altar ining simbahan. Saan ko man ka nga makontak ko ang kauluhan. Kinahanglan nga matabangan mi nila din eh. Ilabi na nga doon ay mga masakiton. Kinahanglan ko mga medicine. Kinahanglan nga makakuha kong medicine. Kinahanglan nga makaato ko sa ospital. Usap na yung luwak nga, ilagibutan na ako. O, aso ka na digwas. Kalain siya, so. Lain og baho nga medisina. Diaga sa isolation room, Mr. Ben-Hur Alipio, sir. O, isolation room? O gano'n inyo ko gibutang din eh? Nga no? Animal! Animal! Palpak na sad! Palpak na sad! Doon nag-try yun din, Sir Rock. Nakabantay yun sila sa tumaplano. Nakalusot ang dump truck nga puno sa sumpis. Pero matud pa sa nakaluwas nga sakop na to. Nakita niyang usa ka militar helicopter nga nirepido sa mga sumpis. Animal nga Judas! Ako, Sir Rock? Adili ikaw, tonto! Ang traidor! Ang Judas! Buisit ka! Nganong naa may Judas din eh? Traidor, Sir Rock. Traidor siya. Animal! Kinahanglang masayra na to kung kinsa ang mong traidor. Animal siya! Nagkasabot ko sa inyong gibati kabalaga mga sir, mga ma'am. Mao nga, ni ako nining isolation room. Pero sa ako nag-iingon ninyo, wa mi matakdi. Ug dili mi matakdan sa mga sumbis, kung dili mi mapakan. Ug manghinaot ko nga, mao sabrang inyong mga desisyon, ug inyong mintabangan. Gikasubo ko, Sir Ben-Hur Alipio. Dili ket mi makadesisyon dayon sa pagtabang ninyo.
Paapoton una na mo ang result, gikan gid sa kauluhan kung luwas ba mininyo nga taga San Juan. Mao na yung isulit ko ninyo. O katong mga nakaduol ako, mao ba? Yes. O dili mahimo nga magdugay ka dinhi. Lakaw na. O pasaylo ami sa pagkakaroon nga dili gud mi makatapang ninyo. I'm sorry, Mr. Ben-Hur Alipios. Kinuo ko. Dok Sam, pagmata. Ben-Hur, nagkatuog ba ko din sa altar sa simbahan? Ganina ka na niabot? Di pa lang ginugay. Mutubad kong lingkod mo, ha? Kumusta ang imong lakaw? Nilampos ko sa pagbabag sa dautan sa nga tinguha sa imong gilang amahan. Ni Luke Williams? Oh, Dok. Nagpadanas siya mga dump truck na puno sa mga zumbis dito sa San Pedro o sa San Pablo. Pero nababagan ako. O nagkasultihan namin sa mayor sa San Pablo o mga kadagkuan nila. Pero naa ako sa usa ka isolation center. Unsa? Nahadlok sila ng mga taga-Sanuan. Nagtuo sila nga nagdatag virus nga magkatakod nila. Ben-Hur, Mura kong nalipong sa kabaho sa medisina. o niya sa may pong nila? Uban ko masulti nila nga ito na sinati din o nga dili kita makatakod nila. Nga matakdan na sila kung mapaakan sila. Di sila mutuon ako. O gani, dili sila mutabang na to. Unsa? Nangahadlok yun sila. O gusto pa nilang paabuton ang mando gikan sa kauluhan. Kung angay bagitan nilang tabangan din Kinuo ko. O sa may angin itong buhaton ini, Ben-Hur. Dili lang mga zombies ang kuyaw nga atong gilikayan din kundi ang kasalbahi sa ni Luke Williams. Mao ka na, Dok Samantha. Mas angay pagkatang magbantay ni Luke Williams kaysa mga zumbis. Mas may pa mga zumbis. Mupatay lang na to kada kung masimutan o magkahimot ang kasikas. Pero kana si Luke, bisag unsa pa itong buhaton, patyon yuta niya. Hingon anak siya kasalbahis. Ka-animal, Ben-Hur. Dili siya tao kundi... Oh, ano siya? Muraog, niuyog ang palibot tungod sa maong mga buto. Sa altar! Dali ka mo! Sa altar! Kahiglan at tangi ang uban pang mga yugto ni gatong sugilanon. Patayng buhi. Tagsulat Jojo Alegre Buron. Direktor Jennifer Dato Minyosa. Spinner Ariel Mancao. Soundman Ricky Karing. Audio Editor Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama.